Oday, kan matagak. Ha? Sayang. Sayang pa yung mga pila gamay. Wap, soy, ito ana lagi lagubo na. Ana. Ala, imo makang isam daga matoy. Adi ay. Tanun na naguna siya. Ya guys, ipo pong papagabril. Kay isang humbaon, ya. Padung tibakeun na may jay buho. O di na murgi kut-kut lagi skuan. Malanap kering sadar ibang hinog ba ni? Ano ka kani kuan dai? Ya. Kay humbaon ni na meron. Majung buntag na tantanan guys, maghumba dayon mi ya. Murgi ko hampa pagabril aga mang nangka. Kaingan si na tiba, kaingan pugong na tiba kay na may murag na brown. Di man day tibakon. Pangilaman. Humbaon man pud. Mangham day tagkuan day takod kuran. Ngam sa mi kabaso dari guys. Mangham sa mi dari kabaso kay masak dyan. Kay di mata kahimog suno bugwat tay kabaso. Mangita mi dari guys. Basta tay. Pag man sa kuan tay, kuran. Ha makilid. Agari ka, para pinday. Agari ka di na siguro tibakon dia. Ya singa na tibakon kare. Di na siguro tibakon dia guys, makapahinog siguro kada sa kabuo. Tay gamatoy man to si babaw pa. Tapos isa na ipit. Tako na niya. Wala lagi. Kuha mag-usa. Kana isa na munga man sige magkakasuhan. Sige kasuhan man isa na munga. Nagpunuan lagi bunga. Salam sa min lasta tayo code Quran guys. Mo na among kabadyo dari sa Bohol, code Quran. Kani gazing kabadyo da man sila mitag luk-luk. Luk-luk man pa sa silam. Okay, mo na among kabadyo dari Bohol guys kanina. Code Quran. Ay, sakpan, nagbunot. Ara lami adto ka buntanan pa, hinlo na da kahang silhigan hanay mo buntan. Hinlo na da na kanay lihig ko. Mau iring. Pila day kalubi imong ibutang? 4. Ah, grabe, kabihin po tada na. Ay sakto dito guys kay 4 kalubi, kay medyo dakto-dakto magatang nangka, harap nangka dia. Abi na mo guys ugi tibak kay naman sa ingani-ngani. Mo man di ay. Sagdilaman. Baon na pud. Misno. Lami na kaadtong baon. Maglugoy sa sanding. Maglugoy sa taron. Mag-date sa Miss Papa Gabriel guys ato sa labengan. Dang lugway sa kanding. Daya mag-repair eh. Daya mag-repair na uban lagi. Uban day ka, hanira ka. Hanira ka. Na di pa ka kuan na ning manghod. Uban ka. Hindi tayo kumanghod. Unsan sa? Hindi kumanghod. Plus day di na kapoy. Kapoy magatiman. Yes no. Tulo ka lubi. Lami na pa kay tugkan pa. Nakagbut-but ba? Ato na ibutang pa. Ihaling na hapon. Kana nilhig na ko. Hindi na po na rin sagbut-sagbutan. Nami kasi ka kuwagitlog. Ako sulang. Guys. Lugway sa mis kanding. Lugway sa mi guys. Sa mga kandingin. Lugway sa mga sigbin. Hala, hinog na. Saging na guys. Dari na magibitay. Tapos ang kubo-kubo. Okay. Sa, ano, bitik na kas kanding. Tana. He, ako'y dasuban pa, bi. Hala, nasabod naglaking gamay. Yan pa. Sa. Abod na lagi laking gamay. Ang sunod. Mata na laking gamay, guys, kahingaan. Kau, sunod. Awa, buyag. Kain man. Pana, tasunod na papaday. Dede, kaya kita bit-bit sa laki. Kung masabod, pungapungan. Ngaraon dyan pa siya dyan. Tanaw kis. Ano? Tara guys, sa mga kanding to. Ibutang. Sama na pa din mga ipanisok. Bulingoy. Tanam sa bulang huwag ang tag-asa. Mana pa, ngay manaating un. Madama lamang ka. Pabarag. Ha? Pabarag. Ay pabarag. Malabat. May bagong tanong bro. Inusok. Nga na ba to ilas along giusok rin sa unod kinadagkaan ka jo. Karakas pa ana. Meron. Meron ni kunod. Kana makaunod tugtareng. Guys, panam nang papagabril dari bulang hoy. Isang ilabat, agbuling hoy. Dena, mana sa tanom, grabe matik Napulihan na isang alokbati o bulang hoy. Saro din na mabuhi, guys.
Hawa man dari ang mga matanem. Oh, dyan lagi pulih bulanghoy. Manag-asir adiha, manag-asir kalabengan. Bitaw. Nagdato guys na ako gipananem kanang naay pitsay harang gipang sa buwag. Na. Dani na ako gipananem dani pitsay. Nagtapok man hala. Kanang tabunan na siya guys. Pitsay kanang blue color kana. Blue og isang color. Mau sa pa? Ta. Nada ni hangi pang sabod ag pitsay. Zadad to ospika. Asa dapit tagi mo ukran ni mo gitanem. Maskili daghan anar po dana hangi pang lumbay ag mga okra. Sunod buwan dan eh kakuha na tag okra asa man. Kana kuha na kay hinog na. Hinog na guys. Yehe, nanay kapaza kapupo nami. Dari guys, okra ni dani nana naglumbay nana. Nga to padung ukra diha. Nga pagoy ukra. La sige nay dagang amigas diha. Dagan. Dagan. Agnahong dagang umigas adto. Agdanha guys na pagoy pang sabo dana nga kuan. Pichay nana. Madyo mga buhin taon to. Yes, nagawe. Ato hinog na Pajas. Chan chan. Hinog na kapajas dito. Mahal sa tapadir. Ha? Di na guys, nakapupo namin sa amang kapajas, di Uy, grasya. Kapupo namin sa amang kapajas na. Yan na. Kilawon pa mani pa. Iyaw. Kilawon pa mani. Adyo, tayo abang putlon. Tayo daghan kasubungan sa putlon ko sa Papa Gabriel og tabang. Ang tamis. Aw, hani ba? Huwag di ko na tamis sa putlon. Di aw ba? Ano yung pangutanay at ang atsalon. Yes, no? Magpakpak nas my dear. Pakpakan ng Papa Gabriel ag nangka kaya ro mahumba na kuno na guys. Kaya ni kaman kon maligo si Jacha. Pahumot tay kinhay ka. Yeah, dagwag. Kita. Hugas ako na rin kaldero guys kaya ro nami masidlan na rin ang mga humbaan. Nami mahumbaan. Agay. Unsa gani guys, kamo agas og kadlawon. Wa pay agas kadlawon na impas na lang utang. Impas. Hugas ako dali guys. Yes. Unsa? Na guys. Tahindot na rin. Sana rin gihugasan. All right. Tarungin. Tagtad nas papagabros ng kains kay humbains na guys. Maghumba na ang person. Baga bitaw subog dabong pamanggod. Kita ko sa YouTube kay apil mo subog. Da grabe pod. Gahi man. YouTube. YouTube man to. Content man to nila. Yes no. Okay. Tax. Yapin na matag daw na. Nanay dahon guys. Uy, siyempre hindo na. Gamon pa na yung pinutas tundan. Kuha sa kong tangan guys. Kaya sugo ko sang amo. Hindi ka doon tamo tunong. Masing ma-fire out ta. Yes no. Sao na lang. Naghana. Naharoman. Limahong tangad tong diyang humba. Bala puro tangad. Puro tangad agam mong panakot. Saro yung masagdaghanan. Hay ubur aja ka mamatay. Mansama ka. So pilan ko nung ingani guys. Ubod. Karong ko nung manimahog samot. Karaan naman po ning amang kuan. Kaning tangara karaan na ni. Kurto na po may pananam dadto. Kami transfer dadto to Mupad pagpangabuhi. So kanin siya agdaan nga tangad kanila. Labang pa siya. Sa nahinduan. Yan na guys, syarong mo reklamo dahil sa Papa Gabriel Oo. Naghanap ka azo. Father, ito na ang iyong tangad. Kumbati! Papa Gabriel kumbati sa sagis kumbati kugod kay hindi na kaag humba. No. Asa ang kakakaya pa.
Wikit pag lubi. Punta tong sili. Kasi, tanan? Kabukok. Hiwa ako sa panakot. Dapat din nakaudyon ka na ng hangibat. Ikaw hukot na pa dir. Yung mo lagi gibali. Tumoy. Apil tong punuan paluma. Ang laki ka doon mo. Ang chicken. Syarong mo reklamo. Aram nang gano'n ang laki Ana. Hinlo sa ko na yung panakot guys. Ano pahumot sa tang humba. Ano pahumot sa mong humba nga nangka. Yung panakot guys. Sili. Nga atsay. O luya. Nga humot ka azo. Kaya guys. Muna yung panakot. Sibuyas, luya, o sili, o tangad. Syarong humot. Dari katang humba guys no. Grabe Jod. Hindi mo humot na ito humbang nangka. Lagi dyan yung humot ka azo. Ilhan. Kami pumulutos mo ko na. Muna yung ganahan og gas papagabril guys. Kaya siya huluto sa mga gulay. Alright. Then nag-ispisong tuno guys. Yeah. Para sa humba. Ayan. Good. Yung panakot. So humanan sa rin ang panakot guys. Pero nanay panakot sa papagabril. Humutan ni sili. Humutan ko yung may sili. Binta atos ubay kay bubarato ang ilang mga panakot. Tapos panakutan. Kaya 50 daghan naman nakang luya. Sibuyas. Sili. Tapos kadir no. Ay, babre. Mahala na pamalaytan but guys. Wala na barato rong panahon na. Muna glasaw. Laka sa nangka guys kana. Ata sa palatun karong humok. Palatan karong humok pahumukon. Rumok. Palatan karong humok. Oh. Pag sure ko ni. Butangan na siya guys, akan nimo ilasaw ag ikaduha ning kinumot nga tuno. Eza. Mo nagsikan nga gikumot. Kay first mo man to glass. Try mo man ni ispiso guys, mo ni aglas nga ilunod. Pero lami ka jo atang humba ba? Humot ka ajo. Liwat sa naghimo. Char, liwat sa magluto na humot. Humot iring. Yan na guys, ang mga panakot ya. Managhiwa. Ama na ilunod daan daris tuno nga espiso kay rong humot ag tuno ba. Managluya. Agaban na hang gidekdek, kagaban gihiwa. Karong humot ka ajo. Nga naman ko magluto. Yan ko magluto. Aglamas. Ikaw rekon pa. Nga na padagi style ni papagabril nga ag Spiso na isagol. lamas isang isagol dari sa piso karong babadaan ba sa mo humot siya takaban na siya guys kay arong malumos ag baho. Kamu talaga ni abot lagi dia nindo. Maabot lagi na des lang nasod guys. Kamulong mutan kamulong timo po dari. Nga na guys no. While nag-utan aw. Tirada po dari sa kapajas. Pero busog ba? Hindi ka magtinanong mga kapajas guys. Kakain na. Basta magkugi dyan pa dir na aji. Tamis kan ni. No. Baka makugi. Aji makain no. Kain. Right, wow. Hala. Ralami aman day kajug. Sud. Sana all. Dana guys. Kapajas tayo dyan. Kapanan guys. Kaya may isud sa ref. Kaya rong bugnaw si Ja. Pero mga kuyas, magpaan pa itong mga kuyas. Guys, be, tilawan. Dera pa, mananagugas pa. Ang tilawan, guys. Ha? Oo, nahinog ng kapazas na nakalimut ko. Yun. Kaya hino na. Guys. Sida pa. Basta mananam ka dyan, nagadya tayo ma-harvest. Nakakaon ka dyan ta. Basta mabuhi laman. Kasi no. Ayan, kain ka dyan. Kain ka. Ito, may dahapon pa. Hindi lang doon. Minga. Dami isi dyan. Ngahan ko. Yan guys, ilunod ng papagabril lagi piso. Wow, piso nga to no. Ano lamia ka dyan. Ano, kumplito ka nakot. Humok na day. Tatagipon. Kasi yung jago pa mo humok.
Gahit na ng agi. Wow, wala miya, oy. Lami ado luto guys, na halo-halo kaloy. Mutak ado. Nah guys, ngit-ngit naman. Luban. Ang taga-bansa ka bukaw marje. Tinaguan. Right, then na guys, luto na. Ni tilawan, mado ba? Tilawan guys. Umi ang sabaw, uy. Okay ka, Jo. Ano nga unon? Kaunon na guys, kay arong di mo itay ang sabaw. Isa. Kaunon. Isus, marasip. Alright, tada guys. Magtakaan sa migdi ng ag. Kapamidi ng agluto. Masaksakan og kamuti. Ngalitim ko. Ha? Ngalitim ko may. Masaksakan kamuti guys, kamang di ng ag na. Guys, maniututan ya. Di nagamang nangka nga gihumba. Tapos papagabril eh. Yan. Nabi pa. Niunto guys, niunto. Be, kuanan. Di nagamang luto nga sinaksakan ah. Ya pa dah ah. Sinaksakan. Nga yellow o violet ka na. Yellow o violet ya guys. Ahan pa be. Nga guys, violet ng kamuti. Sige na to. Kailangan. Okay. Nganta nito pa nito. Okay, ng kaon. Makag-eat. Una man sa kaon. Ayan. Dito ta guys. Ha? Parat di. Sakto naman. Namayin guys, sakto rak timpla. Kamu guys, papagabril mong utan dyan. Namayin. Sige nga doon ha. Huwag mo sa danan. Sige ka. Huwag sa danan. Hiraghan. Nagdagan. Nag-uploadan na yung hagbay. Humana kalimang na. Napil buad ya. Buad guys. May palitag buad. Yan eh. Buad pa. Ya weh. Kaldo. Yummy. Hakbang mo talaga. Ha? Hakbang yung mata. Ano ba? Baon magmata ng kim-kim. Naman. Hilak ka? What? Oh, hilak ka. Agas, oy. Okay, kaso.